guys, nagad to guys. Balay ya. Suruh ba. Stress na. Guys, good morning. Nata sa Laon Garcia ron. Nata sa UGL 3. Oh. OGL 3. Shout out OGL 3. Kepaduan guys. Oh. Mana OGL 3 guys. Oh, OGL 3 shout out. Ha? Lagi kayo ka. Tuan guys, sa dagat. Kayo kao ng isda. Oh, salamat jud mo sa Ginoo sa panahon nga gihatag. Oh, kapsay yung dagat oh. Ani anes kumiging guys, hindi marat ka batay ayos, baligya. Iso do ayos ron. Walang danhir ko do kay. Adto layo kayo. Kirag layo ra to nga kay. Ayos. Ayos ko hilis na gapon ri ang gamit. Oh. Shout out mga people. At pailob lang guys, pailob. Atag lagi ng Ginoo guys. Shout out guys, shout out mga people. Guys, natas kabwa pa ron. Oh, bapa nga buya. Payaw sa bapa guys oh. Bapa ay paya sa agna. Oh, bapa ada mga people dia nangundak dinis o trek amit nangubit o kundak sa arpak biura. Oh, gama. Shout out guys. Shout out to Bari Amit. Number 15 Sako. Number 22 Number 22 15 no. Mga veterano kayo mangundakay. Ket. Shout out mga people. Shout out Bari Amit. Number 15 Nagalihawan number 15. Shout out number 15 of number 22 Ahmed. And number 5 and number 15 Perez Dinis. Shout out. Shout out ay Lawi. Oy, grabe hantira kayo. Hantira kayo yung taga. Kambwa pa. Oh, katong nangita sa kambwa pa dira. Shout out pa ka kambwa pa. Oh, muna payaw sa agna. Muna kamong mga payaw, mga tamog. Shout out sa payaw. Bye bye guys kay Atugos 23. Bye bye guys.
Bye-bye. See you, miss you. Bye-bye. Oh. Ito tas 23 guys, kaya marang kapipula na to. Ito silang Burinats. Shout out ke Burinats ya. Mga people sa Carabao, shout out. Ato to guys kay oral na to. Ato saan pa kay dito na uli kay watay ice. Kaya basig mahimurid yung isda. Uli na kayo guys. Uli ato tas 23 last. Sabi kayo ka aksay nagat. Bali na gangin. Amihan. Bali-bali na ni kay si Timber pada Oktober na. Shout out na mga people ya. Tara. Back to the ball games. Ato tas Garcia nga payaw by Petris. Ato talita ka. People na to. Puro to. Guys. Guys. Atas sa G23. G23. Shout out ke taga Macau. Macau, shout out. Boleh na guys, kay I'm going home na. Oh, shout out dyan Burinats. Oh, apa be? Lupin guys oh. Sarap ka buo guys. Kaon, huli na ta. Dagat sa box. Okay guys, bye bye. Thank you so much God. Salamat sa mga kubang Ginoo. Huli na sa box. Guys. Oh. Nanti ka kapan?
Clay and